everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Ako nagipato ang mga pulis. Nga ako ang nakasuntok sa mga kawatan. Aron, di na kanila imbestigahon pa. Joseph, nga naman. O, unsay nga naman? Nga nung dili man ako makontrolar ang akong lihok, Joseph. Unsa magiday ko? O, ha? Sultihi ko sa tinuod, Joseph. Nga nung dili man ako kapungan ang akong kagalingon nga mulihok sa mga buhatunan sa mga lalaki. Tumboy ba ko? Dili ka tumboy. Gawas pa. Kung tumboy ka, dili may tabo nga makabaton kita, anak. Pero naglipo ko. Nga nung muna magkubasudlan og laing matang sa espiritu sa mga sitwasyon nga kanang mga kalit. O ganang wa man mo sultihi ang mga pulis nga ako ang nakasuntok sa maong kawatan. Mas mutaas ng istorya. Mas maayo nang di sila magduwa-duwa sa akong ipanulti nila. O ang importante, nga napriso ng kawatan. Di na siya makapanakagbay. Sultihi lang ko. Unsa magi akong sport sa una. Okay, aron mahiluna ka na. Dali, sunod na ako. May ipakita ako nimo. Dali na, sweetheart. Unsa ka no? Ako ba kang sultihan si Boss Eman sa akong nakita? Ay, di lang yun eh. Pero, klaro kayo nga, buak yun ang akong ukon. May baw siya sa akong nakita. Pero, puparehas lagi itong naok niya ang babae nga akong nakita sa karnibal. Kawas pa, klaro kayo. Nandun na ni Bana. Gwapo. Taas og barog. Buotan og naong. Ay, basin. Gina dito niya. Boss? Boss? Tinuod yun ay ang gisulti ni Ilmo. Huwa ka pa bagatog. Unsa man? O sa hinungdan nga huwa ka pa man magatog. Dopoldo? Kuan, boss? Nakabuhi ka paghihapon hangtod ka ron? Wa na, boss. Wa na. Unsa may imo giinom, do? Beer sa, boss? Beer? Wa man ko makakita nimo nga may inom kag beer kaganina sa diha nagselebrita. Minum ko, boss, uy. Wa nang kakakita. Poldo, Boss? timan ang nahitabo ni Troy. Oo, boss, uy. Ang magluib, Putor Reok. Okay. Mayo nang magkasinabot tandaan. Sige, katog na. Ug ayaw na pagdamandaman diha kay makasamo ka sa mga kauban nimo nga tog. Piyungan na ang imong mga matado ug tag-uman ang imong baba. Yes, boss. Ay. Husto juga, boss. Tak-umon ko lang ang Jude. Ding akong baba forever. May basement ay nimpaya? Diha na kining daan sa akong pagpalit. Wala na ako usba kay doon ako'y gigamitan. Kangit kita sod. Kadiyot. Nana, hayag na. May gym ka din sa ilaw? Oh. Mao ni ang imong mini gym, Dorina. May gym ko? Tinuod ka nga ako ning gym? O, Dorina.
Gipalit ni na akong daan. O gipalit ni na ako ang kagamitan sa body workout. Aron di na kinahanglang mag-jogging kas gawas. O din luwas ka. Ingon ko anak ka importante para nimo, Joseph. O Dorina, sa ako nag-ingon nimo. Buhaton ko ang tanan para nimo. Malipay ka lang sa to kaminyoon. Pero nasakitan ta sa kamatayon sa atong anak. Oh, si Elizabeth ang may kumplito sa atong pagkamagtiayon. Pero nawa siya. Nawa, Namatay siya. unsay namatyan sa atong anak? Nasakit siya. Og natol nga, wa ko din eh. Please, di na natubuhion pa ang sakit nga kagahapon, Dorina. Abli na kining mini gym. Pwede kang magpundo din tibok adlaw. May aircon din Tuara. Salamat. Oh. Kadiyo ta. Nanawag ang ospital. Ako na yung tubagon. Okay, sweetheart? Hello? Oh, okay. Akong tanaw ng iyang medical records diri sa computers ba? Nasakit ay ang among anak. Pero nga nang wa makumubati bisan kamay na lang nga kaguol. Ingon day ini kabangis ang sakit nga amnesia. Nga hangtod ang imong pagbati sa kagahapon. Papason. Dorina, sweetheart? May emergency ko sa ospital. Mubalik ako dayon. Okay? Okay, Joseph. Aman, di ka pa matug. Nagsige naman yung kag-inom diha. Unsay mo huna kang puldo? Ha? Oh. Siya man pinili namong sinalikan, dili ba? Pinangkat. Mo nang huna-huna na ko. Wa kaha mo balitok ang iyang utok? Unsa? Ah, nga nagatang nakasulti ka man, ana. Unsay balitok ba? Wa kaha siya magbudhi na ko? Unsa? O ganang nakasulti ka man, ana? Di na siya makatutok sa kong mga mata ni ka. Ug nahibaw ka na sa mga taong lihay kaayo. Doon na gini gitaguan. Babe. Kung doon naman siya tinakuan, dili ni makadaot ni mo. Kay dugay na siya sa imong mga kamot. O gawas pa, loyal kay siya ni mo. Andam na siyang mamatay o magpakamatay tungod og alang ni mo. Ka? Nagduda ka ni Puldo? Di man tingali dautan kung magduda ko sa kong mga tao ni ka. Tanawag unsay gibuhat ni Troy. Si Troy sugarol. Si Puldo dili. Si Troy mo kamit og drogas. Samtang si Puldo dili. Busa, dili mahitabo nga magluib siya nimo. Okay. Mutuo ko nimo. Come on. Tuon na lang aron makatuog na ta. Nang Lingling! Nay Luloy! Mingaw man ang sala. Nang Lingling! Huwag sila din sa sud. Nay Lingling! Nay Luloy! Usa man ni. Wasap sila din sa kawas. Nanlakaw ka sila. Ang gate. Abli ka ang gate. Murag abli ang gate. Magkagawas na ko. Asa ka, sweetheart? Joseph, Ayaw pagawas, Dorina. o gano'n dili man. Gusto ba ko di mo bilangguon din sa bahay, Joseph? Oh. Ha? Doon na kay wa isulti na ko unsa. Dili normal ang imong mga gipang dili nako. Dili ka mahimong mulakaw. Nga dili magsakyanan. May taxi, may jeep.
Salamat sa Google. Pero, wa na ko mahimuot sa imong paghigpit nako. Dili na ko bata, Joseph. Nahibawag yung ka nga makapanalipod ako sa akong kaugalingon. Karon sulti ko sa tinuod. Ayaw gyud pagpilin og sekreto kay asawa makakuni mo. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!